Ang atong tubag sa Salmo, usa ka pangandoy. Bendisyonan unta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Usa ni sa gipasikaran sa pagpasabot niining gitugot ni Pope Francis nga blessingan ang mga irregular union sa mga tao, sama sa same sex, divorce o nagpuyo-puyo, tungod sa kaluoy, dili tungod kay wagtangon ang sala, kung dili gikaluy-an ang makasasala. Lingiyay mong tupad ing na gusto kang kaluy-an sa Ginoo. Wagi klaro nya. Inighuman og hatag sa Ginoo sa iyang bendisyon, bungas iyang kaluoy, unsa may sunod? Unsa may sunod natong buhaton? Himuon sad nato ang atong kaugalingon nga kahimut-an sa Dios. Munang niingon diri sa atong unang pagbasa, ang usas mga bendisyon nga ihatag nila ni Moises ngadto sa mga tawo, niingon, "Kahimutan unta kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw." Ang kalinaw, mga igsoon, diha sa atong kasing-kasing, diha sa atong katilingban, sa pamilya ug sa kalibutan, dili na siya mahitabo kung ang atong kinabuhi dili pleasing to God. Dili ba makapahimuot sa Ginoo? Gikaduhang lingi ing na musta imong kinabuhi, nakapahimuot sa Ginoo? Kapahimuot wa. Kanang magsigi kag paningil sa utang, makapahimuot na sa Ginoo? Basig dili. Mao na ang resulta, nag-away na ang nagsigig paningil sa utang. Kaning pagsigig gubat sa kalibutan, kanang makigubat gyud ka sa imong isig katao, makapahimuot na sa Ginoo? Mao na wa gid tay kalinaw kung maggubat na. Kanang magsige kag pamakak sa imong isig katao, sikag saad nga bayran nimong utang, unya wa gid ay kay giparsyal, makapahimuot na sa Ginoo? Mao na wa gid nay kalinaw. Kanang magsigig pangasaba ang mga ginikanan sa ilang mga anak, magsigig yaw-yaw, makapahimuot na sa Ginoo? O, mo na, wagi kalinaw ang pamilya. Kay wa man mahimuot ang Ginoo. Kanang magsigig kag pangulor sa imong buhok, kiskis anang imong kilay, badlis naman, makapahimuot na sa Ginoo? Wa ko kay baw. Pero mailhan na nimo kung malinawon, pangutan-a lang na kanang nanagkolor sa buhok, kanang nangiskis kilay, pangutan-a na malinaw na ka, dili ka maratol. Na niya ratulon gani ina hunonga na lang tingali na oy kay magratol-ratol ra man na nimo. Di ba? So ang tanan nga dili makahatag og kalinaw nato, wa sad na makapahimuot sa Ginoo. Mao bitaw nga ang pagbiya og sala, kanang pagbiya og sala, mao gid nay kahimut-an sa Ginoo. Unya, inigbiya nato sa sala, bisag unsang klasiha sa sala, magamay og madako, naa dayon ang kalinaw. Ang una gyung magmalinawon, mao ang nibiya sa sala. Naay ni text nako sa Father, isulti ni sa imong homily, ayaw lag isultig hain ko nagpuyo o kinsay akungan. Taas kayo iyang text, ang iyang introduction, palihog Father, basaha in town ang akong text. Graduating siya sa elementary, gi-attempt siya rape kaduha, babae ni siya. Motong naa siya'y phobia sa lalaki. Pag high school, nakig-uyab siya tumboy. Ug ni last yun ang ilang relationship hangtod ng graduate sila sa college, Hangtod na gyud nga nagtrabaho na sila, dignified ilang trabaho, magdungan sila simba, active kay sila sa ilang kapilya o sa ilang simbahan. Portig yung aktibuha, iyasang papa, active sa kayo. Ni dawat lang pod nila. Ana, wa kuno'y ni palag, kay mga buutan man sad sila. Hangtod kuno ni abot mga kuan na tingali to, mga 14 or 15 years ang ilang relationship. Nangutana siya sa Ginoo, siya, "Malipayon man ko, Lord, pero ngano man nga duna may murag bag dili kompleto sa akong kasing-kasing? Sultihi kuno ko kanang dili gikag pari, dili gikag tao, kanang gikan gid nimo, sultihi ko, nalipay ka aning among relationship?" Niabot na lang kunog 10 years, wa gid siya tubagas Ginoo. Nya og mo istorya sa kuno siyag pari og madre, di man siya ganahan kay wala naman kuno'y laing isulti, moingon man jud kuno sayop. Nya para niya gusto man siya mo justify. And just recently, iyang na sinati ang tubag sa Ginoo, murag San Jose ba, pinaagig damgo ni kuyog kuno siya og prosesyon kay devotee man siya ni Santo Niño. Sa iyang damgo ni kuyog kuno siya prosesyon ni Santo Niño. Nakita niya nga naay kayo nga misilaob sa sinina hangtod ngadto sa buhok ni Santo Niño. Nasunog, nangilad ang naong sa imahin. Pagmata niya, ang message kuno nga iyang nadawat, niingon nga imong gipakauwawan ang imong debosyon sa Ginoo, imong gibuling-bulingan ang naong sa Ginoo pinaagi sa imong kinabuhi. Purti gyud kuno niyang hilak. Ang sunod na sad kuno niyang problema, unsaon ako pagbuwag aning akong karelasyon nga mura mag lisod na kaing buwagan? Ngayo kuno siya tabang sa Ginoo. Ingon siya, "Lord, andam na gyud kong mubiya kay guilty na kay ko ni aradi ay ang hinungdan nganong nakuan ko, dili ko mahimutang bisan pagnindot ang akong mga grasyang nadawat, ang akong career, ang akong mga palibot ni dawat ra nako, pero ni agyoy dili nako masabot nga kakuwang kahawang." Ug tuod man na ay iyang kuan man ting ito pag umangkon nga nakauyab og American. Unya ni bisitang American kay magminyo na sila, naa man say gikuyog nga laing American. Wa may mo entertain, di siya mo ini entertain na nagkatuluyan ang duha eh. Ah, karon she is now living happily. Iya lang ning gipa-share kay matod pa niya ang sala, Father, sa akong eksperyensya, bisan pag atong i-justify, duna gidi ay kanabang kakuwangan, ug ang makapakumpleto sa atong kalipay kana gyung mawagtang na ang sala. Nigilingay mong tupad na gusto kang malinawon. Ingna ba? So, gusto kang malinawon, kuhaan ang sala. Nya unsaon man pagdesisyon pagkuha sa sala? Duol ngadto ni Maria. Duol ngadto ni San Jose. Kay ang mga magbalantay sa karnero, pagduol nila ni Jesus, dili si Jesus ang ilang nakita una, kung dili si Jose og si Maria. Nya gikan ni Jose og ni Maria, nakita nila si Jesus. Pasabot, bisag ako kanang mag-counseling ko, ang ako yung unang isulti, sunda si Jose og si Maria og ang mga santos, makakita gyud ka Ginoo. Pero mo diretso lang kag pangita Ginoo, pero di ka ba mo model after sa kinabuhi ni Jose og ni Maria, di sad ka kakita Ginoo. Nya unsa may kinabuhi ni Jose og ni Maria? Ang number one gyud kini gyong selfless life. Kana bang dili maghuna-huna sa kaugalingon kung dili ang pagpaambit sa Ginoo ngadto sa uban. Ako dinhi sa akong pagka parish priest, aw sa ako yung pagkapari, taliwa sa akong daghan kaing kahuyangan, daghang kasalanan, frustrated kay ko kanang mahug ko sa sala, gagmay dagko. Ay lang sa kunyo tutoke. Pareha raman ta sadaan. Pero ang ako yung commitment, moingon jud ko sa mahal nga Birhen, kay Marian man gyud kay ko, Legion of Mary, nya Guadalupe akong Our Lady of Guadalupe akong parokya. Moingon jud ko sa mahal nga Birhen, dasiga in taon ko nga di ko ma-discourage pagpadayon sa pagpaambit sa Ginoo ngadto sa uban. Bisan pa man og ako dili angayan. Na mo na dinhi ako yung gipaambit ninyo. Nya kakita ba mo Ginoo? Wa mo kakita Ginoo sa akong pagdumala dinhi? Og nakakita mo, salamat in taon. Og wa mo kakita, sultihi lang ko kay akong i-adjust ang akong pagdumala. Unsa may mga timailhan sad nga kakita ta Ginoo, dunay kalipay nga atong bation. Nya kanang maong kalipay, ipaambit sad na nato sa uban. Ang kalipay sa mga magbalantay sa karnero, ilang gipaambit og nangalipay sad ang nakadungog. Nindot no? Ana. So dunay nipaambit sa natong kalipay ang namalit og slots. Gabi sa atong midnight mass, ako tong giingon nga unom na lang kabuok ang nahibilin sa atong DSAP, katong investment slot. Igo yung nahuman ang misa gabi samtang nagpaabot sa midnight nga kuan sa kasaulugan, dunay nang text og ni confirm og nahurot gyud ang unom ka slots. Diba na? Close na. Hali na ang tanan. Sorry na lang, kamong nagplano, close na. 170 na ang atong halin sa DSAP, pero naapay 20 ka slots nga pledges pa basin pag i-remit ni. Ang atong kuan karon, atong tabangan og palit kining para sa kumbinto, ang SBF DAG, naapay 54,155 ka slots nga tag 500 pesos per slot. Nga akong hangyo, ipaambit ang inyong grasya kada semana, palit mo usa ka slot 500 isip usa ka pamilya. Imbitara ng imong sakop sa pamilya nga magtampo-tampo mo nga kada semana palit mo usa ka slot sa SBF DAG. Ato ning ipaambit ang resulta sama ni Jose ug ni Maria, mahimo tang tuburan sa kalipay sa atong isig katawo ug ang ato sang kasing-kasing mag-awas-awas ang kalinaw kalipay, dili gagikan sa kwarta, dili gagikan sa mga pagdaig ngan hinato, wa magikan sa atong gahom, wa magikan sa mga butang atong gihuptan, kung dili nagikan sa Ginoo nga natao diha sa pasungan. Ang gahom sa Ginoo nga nagluwas nato, nga muluwas pa gyud nato, maunay hinungdan nga mahimo tang malinawon og malipayon. Last nga lingi sa imong tupad. Last na lang ning lingi. Ing nasugod karon, ako na gyud kang lipayon kanunay. Sige, ingna. Ingna ba? Ah, di ba? Nindot kayo. Sige, manindog na ta. Apil na nang nagkusmod ang naong, manindog ta.